So ayan no, nalibre ko sa akong mga nakailad diri sa kuan barko, mga taga Butuan, mga taga Hinguog kuno ni sila. So mayong gabi no mga bay. Salamat kayo sa inyong pag anyaya sa kuha diri no. So mukuhaan ko kami video para basit ipuhon makita pa tag-usap. Shout out pala dyan. Shout out mga taga Butuan, asas Butuan ba? Sa ano, sa Magsaysay. Magsaysay, Hinguog. Si Bay Jomar. Dyan. Arjan, saya pilo niyo ba? Muntilya ba? Mga Montilia. Sa kauban ko sa trabaho dia. Naay ko yung taga Butuan diri oh. Atong suportahan yung YouTube channel. Baliw ko. By, ano, tama Noe Noe. sa Pinas TV. sa Pinas TV. Suportahan natin na ka-Bisaya. Ayan, daghang kayo salamat ba yan sa susunod mo rin itong pagkita. Salamat kayo sa alak. Kurkurog ba rin? Ba't ko pista lagi? Lagi. Salamat kayo, bay. Salamat kayo, bay, ha, sa inyong kaayo na ko. Kasi ba may problema. Puhon, pasyan magkita wala, no? Ug yun. Good luck sa itong mga plano. Diba? Diba nato lang ihatag sa Ginoo ang tanan natong mga plano. Mga pagsalig. Salig na to sa Ginoo. Salamat kayo, bay. Sige, dira bay. Lugso na ko. Bye-bye.